Naon ko yun ikaw. O batas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng tughan mong malibuto. Palami star. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipaya ko. Nagmahal ko. Lipaya ko. Kasilag star. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang kaya pag-imungan nino. Lisod nagpapalik ko ng baha. Maygon sa bukid. What's the star? Mga suhilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the star? Gidalit sa Araman Production Center. What's the star? Ako si Sepa, ginaingon, kaiting masakiton tao niya, mahilig sa kama ang bana. Buhian na lang kay gusto pa man tang mabuhi. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ako si Sepa, ginaingon, kaiting masakiton tao niya, mahilig sa kama ang bana. Buhian na lang kay gusto pa man tang mabuhi. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Manakit taon ko og ligo. Ay, salamat. Presko na ang pamati ko sa lawas. Bato ko sa kwarto aron magkilis. Ay, nakasulop lagi ko sa kondaster. Pero wag ko magsulop og bra o panty. Lingkod sa ko din sa katre. Oh, Jessica! Meron ko day! ay, Napapalit ako sa imong tambal! Maintenance day! ay, salamat. Kini na akong bana nga nagpalit og tambal na ako. Okay, alaho, para pa ko yung bra panty na. Kanya pa ko kung ligo. Pasik mo tukar na sa nirod iyang sakit sa ero. Day? Oo. Wow! Kahumot pa ni Roy. Isang distansya ko gamay ni mo day, pero nasimutang gina ko ang imong kahumot day. Bago kong ligo yung oy. Oh, mao ba day? Samot ba itong kaluya ko, wa tayo ligo ko eh. Day, labihan ni mo di atay mo eh. Ha? Lami kayo, di ampak tagkat. Ano ka? Agad, uy, maghinay. Uy, Chula eh. Luya. Kalami mo Luya, day. itong ko ayaw dong. Uy, kay kap. Uy. Ay, lami magkaiday. Uy, lari, tukar ako gana day. Sige lang po, balagi ka po ikaw. Di lang ka, anak lang ka, higda lang ka, di hayang lang, ha? Hinayon lang ako day. Ayaw Di lagi. ka lang kadatugan, aron di ka kutasan ba? Ayaw lang lagi dong. Ayaw, Wala lagi lamiin taon. Uy. Lami, nakaiday ako man lang. Dali, di asahon di ka ginay, ha? Huwag ipayang sa kaskat. Dali, day. Ay, agad. Ay. Mungkin aku kenal udah dapat bago kang ligo dahil. Ay, lami. Ay, lami. Kini para Ay, lami. Oh, bakit?
Bati. Bati, wala mi. Hindi na magwanta na yung labi na kayo. Bukas na ako pinay. Nakukunan ko tanan eh. Ang tuloy mo ka maabi ang bilang. Tambal dong, be. Inom ko tambal. Inom ko tambal. Sige na. Yan ang tambal eh. Pag-usap sana ko niya ko ka na. Hindi. Oo, nalang kiliguro ko sa amin. Uy, lang. Bati. Bati, uy, lang mi. Uy, lami. Uy, lami. Uy, lami. Kaluya ko tayo maglihok. Nakainom na kasi mong tambal? Human na ma. Lahitsas ko na og inom mga kong tambal. Kunya, naluluya man ka, ha? Bago kong gidjur ni Naldo ay nakakuha gid 3 ka raon. Unsa? Bisag luya ka kay masakiton, tudjakon gyapon ka niya. Sa man na siya, di gyud na siya makapaabot nga malagsik ka? Natuwid siya kay na siya maoy. Di mahimutang ko di ka kuwag katulong. Abuang siya. Unsa man? Gusto ka niyang patyon, ha? Gusto ka ba niyang patyon? Tuasa kay Desnaldo ma. Ipahuway kay gikan man mi nag-carjack. Ay lang ko sasabi. Luoy man sad. Unsa luoy? Siya na hinuin na iluoy ini nga ikaw may masakiton? Ma. Di gani, di asuon ko Ma. ganing bana ni mo, Ben. Uwag ka. Ay ma, ayaw na lang ma. Ano na lagi kasabi ma? Ikaw, ha? Huwag kay kaluoy sa kong anak, ha? Ma, Di ka tinuod na nahigugma niya. Kaya musugot ka lang mamatay siya. hindi na tinuod mo eh. Mahal na ko siya ma, oy. Siguro man ako siya nga gijerjer kay asawa man ako na siya ma. Ha? Ampun na ko na siya nagtugid maayo oy. Nagpagaan naman go. Bisa na! Saba niya, ay! Dakuan ni Pagkadaog Bawa. hapon na niya, kay luya pa na siya. Ang kauwagon man yun din mo da. Ay, parang bitaw to ma. Unsa? Sumagod. Yang namatay sa papa ng imong bana, ha? O pag gani siya malubong, lubong sad ka sa imo, ha? O sa imong kumpare. Awa man yung problema na ako, kay di man ko masakiton. Unya, patay naman tong akong bana. Oh, Di naman to mabangon. pero grabe sa ka, eh. Ihaya pang imong bana, nga nagpalubong ka sa imong kumpare. Ay, saba diha, oy. Ay, gisgot itong ako. Kay di ko masakiton lagi. Sisipa ang atong topic, ani. Ayaw una sa jirjira. Kay tingaling mamatay na siya. Nakasabot ka, Naldo? Hoy, nakasabot ka ba? Sakto ba si May Malta? Ha? Sakto yun. Luya pang imong asawa, oy. Ayaw na siya girgira. Mo batay. Ikaw lagi tay. Ano ba? Kato laging gilantan imong kapuyo, be nagkurog pa man gyud to siya. Be mo to siya gipatol, imong naging giturjak maayo lagi. Bawas ka, bawas. Mild man tong ayang hilangat. Mild ba? Mahal to? Light, good. Di man yun na siya. Anong imong kaya mo asawa? Yun, luya mong gunya. Lisod nga, luya yun. Ay, mao batay. Oo. Hindi na ko kajirjer sa usawa de tay kay luya man. So maayo di ani tay mga bit na lang day ko ani tay no. Aron di na ako majirjiran akong asawa tay no. Ya unsay tambang ni man tay, mga bit na lang ko. Ay, sa akin. Eh kundi tay mamatay gina ko asawa tay kay lami mo kay nang jirjer tay. Ganahan din ko mo jirjer tay. I think, thinking. Kundi ka mga bit, mamatay man sa imong asawa. Eh? Asawa, ala, iginak.
Hala, hindi ka nga pangabit. Oh. Pangabit, karong dayon. Tanggi ka na pagkamaan, tay. Hindi ka tambang ako. Sige. Salamat kayo, tay, ha? Yo, sige, tay. Ala, sige. Ang kayuhan sa pangyawa sa imong asawa, ang gilantaw niya ako. Do. Sige, tay. Busa. Mga bit ko. Sige, pangabit. Okay, tay. Pangabit. Mga bit ko. Oh, sige na. Sige, gayon. Baba, uyaw ni Wastisya, Winaldo. Babay. Babay kaloy kay daan ang ginang dunay gusto na ko ng bayana so itaw po ko day. Bida, no? Na, ay masawa daw. Ha? Pero matay, ha? Di na matay sa gol, masayol, kabit, ha? Ay mo di na mamatay kay siya pa manggani misugyot na ako nga mo ni buhato na ako. Ha? Kay abi nimo bay kaloy, di man gyud ko pabalibad ba basta mutukar na kay gana na ko sex gani di gyud ko pabalibad gyud. Ay lang sa isulti siya, eh. Ha? Bida, eh. Si mama lang niya mo isulti, eh. Nga may kabit, ka? Aron yung mama, siya lang pasabot ba, eh, na? Pero para na ako bay. Okay raman tingali di masayo do kong asawa nga may kabit ko. Ay, bida, sa di mo, ay aso, makumkumay. Masayo yun na siya, kay kanastis siya, may pagkabariktis na. Ha? Manabdi mo yun manabdi na nga may relasyon mo. Bay kaloy. Unsa? Mao ka na sipa. May kabit na ang imong bana. Ug hangyo ko lang day. Ayaw gyud ikaw padas imong kaguol day. Kay bisan magkinaunsa, ikaw man gyud ang iyang asawa. Ikaw gihapoy makadawat benepisyo sa iyang trabaho kung magkinaunsa man ang dagang panahon. Angay kitanta ko nga masuko, ma. Kay bana na gud na nako ang nangapit. Oh, pero puslan man nga mahilig siya ng butanga. At pasag di ay mamatay man gyud ka madugay kung wa siya kabit. Kay sigihan man gyud ka niya jer. Mao cute, ma. Atong usang adlaw lang, ina sa kong ipuntag ang charger. Ay, nano masabdi ng butangang lami man ay. Ma, luya sa lagi kagdag ko ay. Ha? Di buntagan po kasi mong kapuyo. Dili siya may buntagay na ko. Ako'y nakibuntagay niya na. Ha? Ay, may man ka, ma, kay wa man kay sakit. Pero ako, ma, buhian ko na lang kinastaldo. Aron magpabilin pa ko nga buhi ining kalibutan. Itugyan ko na lang siya sa laing babae. Sipa. Nagpuyo na gid sila, sinaldo nga akong bana ug ang iyang kapit. Pero wa ko niya pasagdi. Iya gihapon ko giatiman, kay love maghihapon ko na ko niya. Mahilig lang gid siya sa kama, mao nga gipasagdan ko na lang siya. Mga kasama ang kaagi ni Sipa dinining tulumanon. What's the style? Ipasagda na lang i-style. Kini mo ang suilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.